Magkauban man sa kanako, iyan ako na siyang balance. Amen. So, hining nagsingabot ng tautohon, nalaygon ang Dios na kayo sa pagdayag diya kaniya. Pagsimba diya kaniya kay mo man kini iyang ipapangulayan sa una. Gikan sa himo sa atong langit iyo ka kung sa kapito ka adlaw ni pangulan siya kung tibalaan. So, dili lalim ang ikahiguman sa atong Dios na makagagahom na nagpula dito sa Kalbaryo sa cross agi luwas atong mga kasalanan. Buot na to nang naon nyo. Gugma jud kay ang Ginoo. Gugma na to ng mga tao. Kay ug wala pa sa panahon sa una sa Arka ni Noe, wa na gid siya untay gitawag, wa na gitawag si Noe. Tungod kay nahigugma siya, yang isugo si Noe o katong panahon na ang mga tao daotan ang mga tao. So, ay sa isa ka tawo nga gitawag, aron ni ana maghimo sa arka no. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Gikatawan si Noe. Giingnan sa mga tao nga nabuang na ni si Noe. Dugay na sa mga panahon. Nagtukod og arka nga kainit kay karon. Pero wala sila balong malabo. Naagid ang kusog na lunok sa tibuok kalibutan. So sama ra gyapon na sa karon sa atong pagsamyaw sa Ginoo. May uban dili maminaw, may uban dili sila motoo sa atong mga mensahe. Unsa di gyud ay kadako ang gugma sa Dios pag nakaigsuonan. Sa Exodo 34:6 unya miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises o miingon, ako si Yahweh, ang Diyos nga manuluyon. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang walay paghulbad o matinman. Amen. Ang Diyos ako ay gugma, puno sa gugma o matinumanon ng isang nakutunin. Apan mga kaigsuonan, adunay usa ka tawo na kaniadto dili siya ika musupilon sa Ginoo. Dali kining tawhana. Bisan asay pista tuwa, asay bisko tuwa, asay inom tuwa. No? So, sa dihang gitawag sa Dios, mga kaigsuonan kung naning kamot sa pagbalik sa pagdayeg sa Dios. So, gani kining tawhana mga kaigsuonan. Asay sugal to Nagilig kini siya og tari. Nagilig siya og hantap. So, nagkabuyagon ning tawhana mga kaigsuonan. Pero sa naana kanang tawhana mga kaigsuonan. Gani kanang tawhana kaniya sa ka 6 boy. Kay gwapo man siyang anak sa Ginoo. Kanang tawhana mga kaigsuonan gitawag sa Dios ug nang maghinulsol siyang makasalanan. O gitagaang obligasyon sa Ginoo aron pagbalik diha kaniya. Ug kanang tawhana mga kaigsuonan aniya sa imong atubangan karon nga mao. So dalay ko ng Dios Ginoo nga nakabalik ba ako sa pagsimba diha kaniya siyang pagdayeg diha kaniya. Kaya ang tao mga kaigsuonan, dunay paghinulsol. Dunay paghinulsol ng tao. Kalipay ba ang Diyos, anak? Kalipay. Amen. Kung kay kalipay mga kaigsuonan, hasta ang iyang mga anghel nga to sa langit. Napo kay kalipay mga kaigsuonan. No? So, kung sa dahil ka mga kaigsuonan? Kita mo ang mga anak sa Diyos. Musa, ang ikahimutan sa Diyos,
Mao ang mapainugsanon, mahinulsulon o nagmahadlokon kaniya. Ganahan kayo ang Diyos ang inugsanon. So asa man na nato sa mga Adventista na ay mga mapainugsanon. Bawas lang atong mga tayo nagkuhan sa kalaan sa Diyos, no? Naagihapon naman ng mga sukot na naagihapon. Nalipay ba ang Ginoo mga kaigsuonan sa kung gibuhat sa diha? Na pwede kayo ka musipilon sa Ginoo? Wala mga kaigsuonan, wala himot ang Dios dahil wa pay siguro naiyak pa siya. Panani ako sa inyo tubangan karon nagbag-o. Hindi pakita nako sa Ginoo nga nako magtandog pa ang mga ako sa ginawil ka mga kong asawa no si Mayet. So dalagyan ako sa mga igsuonan kung kay para makasaksi siya. Kita sa akong pagpapaulit. Kung panguyab na ko ani niya. Bukan kayo ko? Bantay ko ana? Ang dentist pa doon. So, hindi kayo. Hindi maayo. Pag sa miaging mga adlaw, nagtabi mi ni Junior, mga kaigsuonan. Junior nga lagi. Anak siya. Kaduhay yung tabi na mo. Anak siya. Anak siya na. Uy! Ako paamot sa eh. Sino? Ano balik ito? Ano na mo? Pero ako nga. Pastilan mi gabi. Ano ka ng kami ko? Tsaka! Wala siya. Pero, nanong nakaingon man siya mga kaigsunan ako. Tungod kay nakita niya kani adto. No? Na naa ako sa kailayan, nakita siya nga. Yung tao ako na sa pampawal sa Kristo. So ang Ginoo, wala malipay ang pampawal kaniya atong pagkasupakon sa iyong so hiling kabutagon, dalayon tayo ang Diyos sa atong pag-alagad kaniya. Pag nakita usab nako ang mga kaigsuonan nga mayaon kayo og dagway no. Simbahan gadula. No? Wala na maayo wala na nagtagad sa Dios. Gadula. Sabihin niyo ang inyong mga kaigsuonan. Mura ang demonyo pagtutol sa atong mga kaya nga no? Dili nakakaatiman sa imong lawas tungod sa pagdula, dili na kagani siguro ang uban dili na makauna-unang pagligo, no? Dili na sila makauna-una tungod kay anang dula. Dili lalim ang gibuhat sa kaaway kanato mga igsuonan. Pero ipon kita mga igsuonan sa mga pagalaga. Walay babag. May gani ang yawa. Parte magpanintal gani sa Ginoo sa unang panahon, no? Sa unang ganing panahon, parte panintal ang yawa. Sa una pa tong panahon, wala pa yung mga kuwan. Kunin yung mga kaigsuonan, no? Ang kahilayan. Kapitang Biblis sa kalimutan. Yes, Diyos. Andun yung mga kaigsuonan. Iyak ka na. Kung sa gingon ni sa Satanas mga kaigsuonan sa pagtintal niya sa Ginoo iso sa Mount of Temptation ba to? Nakita mo ba nakakita ka niya ng mga kutob sa nakita na tingnan niya si Ginoo kutob sa nakita nimo kuha ka na so giangkon na sa Satanas no? Tungod po ang ug naa ka sa mga kahilayan tinuod mga kaigsuonan mo wala siya pa sa Ginoo. Tinuod yun. Kaya ako nasulayan yun ako na magkikuyog-kuyog po sa akong mga amigo nga walay Diyos, wala kini makasutin sa Ginoo. Wala. Ang naadya, inom.
Disco. Say kalingawan to Munay makakuha sa pagtulunan sa dili ta mahinang nga bingo o mga activities para po sa mga batong una na to, no? So, okay naman na upuan ka basta ikaw musangyaw ko kanila sa mga kita. Ingon man ang Ginoo isang niyaw. Isang nakapapanglakaw ko mo isang niyaw na po sa katawan. So karong panahon na mga kaigsuunan, daghang mga tentasyon, pandili ka na babag sa pagdaig nato sa atong Dios. Tungod kay ug naa kay katakos sa pagsukol sa nganang mga tentasyon ug mga kaaway. Iyahan ka sa balang espiritu sa Ginoo. Aron pagpaligton sa imong maruganan nato sa atong Dios. Sa dayang may kasukan tayo sa Ginoo. Ang ikasukan sa Diyos, amin ninyo ang Ginoo mga kaigsoon na lubot na ito isipon. Igog mabaya tayo sa Ginoo. Ilibya, buk na itong bintahon. Salamat kita sa Ginoo nga napatadirin ng kalibutan. Kaya naaman siya yung mga saad. Natagda man sa bala ang kasulatan. So, unsa giingon diri sa Isaiah 66:4? Busa hatagan ko sila kasakitan o payagumon ko sila sa ilang kalisangan. Kay sa dihang mitawag ako wala gayon mitubag. Kung sa dihang misulti ako wala gayon sila mamati. Gibuhat niyo nila ang dautan o gipilit ang wala ko kay Diyos mga kaibigan. Sakit ang buhat sa tao. Wala siya nalipay na alam. Buhat ng mga dautan, mga sulpak silang balaod. Balaod sa Diyos. So, mga kaigsuunan, kabalo mabuk, bango nga, ang Diyos, nagatanaw ka nato sa atong mga binuhatan sa kalibutan. Bisan pag unsang atong binuhatan, bisan pag adto kita sa suok sa langob, bisan pag adto kita sa, bisan maghimot at underground, ang Ginoo magalantaw sa kanang gibuhat sa tao. Kung sa giningon sa Panultihon 15:3, makita sa Ginoo ang tanan, ang hitabo, nagtanaw siya kanato, dautan man kita kung maayo. Amen mga kaibigan. Naglantaw siya sa iyong sa katawan, sa iyong mga. So, ang sa miaging mga sa unang panahon, kami ni Tantan ni Kiki at sa katipunan pastilan mga baki, manakop mig baki. Penting panakop ng pertila bagong surat ay dakpon kay gusto kay managan, bukso, tabasakan. Sa diha pag nakop na mo baki, ay dito may atong naibalay dayon. Ay isa pa, nga may dako magay buto, na may dako ng buto. Ano si pre, unsang buto pre? Punat sa kulbaan kay dako buto, murag hagbong bulig nga lubi. Ano si Tantan nga? Hindi ka tuwak-wak pre. Anak ko nga, ambok lang hato pre. Yan si Kiki to, busy ka dito ka na si Kiki sa suok. Pastilan mga kaigsuunan. Tag-iyaman na ito sa balay, ambig na ikawatan. Perting amba. Dako kay boto, ni ato sa police station. Tingala mi na. Kusang pulisan, dako kung alas 9 sa gabi sa crossing. Ang ispat-ispat na mga pulis na. Kaya na dahil ang pulis nga, pati po dagway na. Ang nakawatan na, di kay, di mo ito katapusan kay, ispat-ispat naman po dadaan ako. Di mo siya ipang buhat. Ano ko si Kana? Di yun, mga kawatan ko na yun. Mga kawatan. So, ang tawag
taon mga kaigsuunan sa akin. Tapos message na po. Sa mga kaide kay mag-post sa FB, dagang mga comment dayon sa baki diha, prag, no? So, pastilan na yung mga sa pag pastilan na, makita nila na ang imong binuhatan mo ka na. So, ang taon, parte ang taon ako balibad ni Ate Iti, wala di ko ni kaon na, pero parte na kong kaon. Kaigsuunan, utang adubohon, no? Okay. Ang kasagaran na ng... So, nag-Bible study ko sa Messenger mga kaigsuunan. Ang akong gi-Bible studyhan katong taga-Bukid nun nga bay. So, agaw na ito. Agaw mo dito siya na. Ilang taon ako siya bularo ng iyang bana. Sa si kabayo niya. Ano ko mahilig baka sa... Igas. Tasa siya na ko kining niya ang kuan mga kaigsuunan. Abot sa God ba nga? Kanini ang mga kuan bitaw, ulain dito kay ang yung gipasa o dili mo ipasa ni mamatay ka dahil ang one day after 3 days o 10 minutes. Sugot ba ang ginawa ng mga kaigsuunan? Jod na tingol sa ginawa na. Dili ipasa o dili makuha ng iyang ngalan, may tao ni mo isang tangga dito. So nag-Bible study ko sa Messenger. Nagpabasa na ko sa Subdo 20. So, ako pag-anak ko Bible, nag-mark ko niya. So, nag-andam sa Bible. Yan gibasa. Nakaingon yun yung taon sa mga kaibigan. Tinuod bid ay sir, no? Tinuod bid ay ang naa sa Biblia. So, sa ato kadaghan pa dahil ang mawala ka ba na? Isang misyon na to sa kalibutan. Isang yaw si Ginoong Hesus aron ang katawhan ng sayo. Ningon siya kanila, panglakaw kamo sa dibong kalibutan, isang yaw kini nga balita ngadto sa tanang katawhan. Marcos 16:15. Mga kaigsuunan. So anya ako karon sa inyo tubangan? Nagasangyaw, nagpractice sa pagsangyaw sa Ginoo. Ay sa diha usaman ako kang sukilon sa Ginoo. So, ikaduha na kong Bible study si Juan. Si Zero mga piras. Active siya sa active ka isa sa Bunakin man siguro na siya. Anak ko, kung mag-practice na sa balaan na basta sige. Sige po, simple yung mga kuwan sa sakto. Sakto yun ako. Ayun, katapusan. Dito naman may naglali sa ipakaon. Huwag sa mga napulo kasugo. Kaya ang napulo ko ng kasugo sa Diyos, hihimo na sunog buha. Pero ang bot, ipasabot nga na ng kasugo ng tingog siya. At least na tingog sa napulo kasugo, makapil. Ikang sa size of kuwan, sa kong gugma ang Diyos, inatinakas-nakasin. So, sa kong kuwan. Muna yung bot pasabot, hindi ko. Naglalis good yung duha. Kaya nga lang ko nga, nagbukas ka makasalaan ka ng ibo. Kaya mas makita ko iso na ko kasubuan sa Diyos. Iso na ko. Dili na main ito. Dito may naabot sa kuwan. Sa pagkaon, sa buhat zis. Dito may naabot. Kaya ang ginaingon dito, tumindog ka Pedro. Kung kumaon. Kaya gibugasan na si Diyos. Tanan. Apan gibasa na ako, gibasa din ako. Dili dahil mo pagkaon siya sa kung kato ang vision vision pananaw ni Pedro ngadto sa Ginoo. Pananaw niya kay gusto nang maminsahian na ang Hudiyo o ang Hintil o Hudiyo pwede na sila kaluwasan hibugasan naman sa Diyos. Dili kay buong pasabot niya nakapakaon. Wala kayo mga Ginoo. Wala usap siya na usap sa mga kasubuan niya o sa ang giusap banggon sa Ginoo mga kaigsuonan mo ang ceremonial law
halad-halad ba? Sa una ang panahon mga kaigsuonan, makasala ang tao. Mahalad naman silang mananap. Ang uban makubri langgam. Pero dili ka na nagpasabot nga nagpasaylo siya sa atong masala. Igo man siya matabon. Matabon na. So gitagna na daan sa kasulatan na ang Ginoo mooy katapusan nga halad. Yang diluwas atong mga sala, di ka nagpusakan bangin sa krus. So ang Ginoo dako kay gugma sa iyang katawhan mga kaigsuonan. Sa dihang naapak sa kahilayan mga kaigsuonan. Naaga ni mga kauban mga kaigsuonan tapos kailan pati mo pag-ampo sa pagkaon bugal-bugalan ka lingon pa sila Lord, you know what I mean. Amen. Hindi pa ibang ginawa ng kaigsuonan. You know what I mean. Amen. Yun ang nila ang ginawa ng mga kaigsuonan. Kung nalipay, nakampo ko ito. Katong pag-ampo sa pagkaon, bigay ko sa amok sa God's nila. So, how tayo mga kaigsuonan? Dili ta magbaton ko. Isog sa Diyos. Dili. Kinahanglan, paglaban yun ako ang Ginoo mga kaigsuonan. Nagtuman kasi ang kasubuan mga kaigsuonan. Kaya nga no, maabe, saad ang Ginoo. Ay saad ang Ginoo mga kaigsuonan. Ito ay saad niya mga kaigsuonan. Pinadayag 22 city. Maingon ang Ginoo. Mubalik ako sa dili madugay. Mulahan katong nag-amping sa gipanagna dinhi niining libroha ubay mo. Mulahan nato sa mubalik sa dili madugay. So, dito ko sa saluyong misimba sa miaging bato-bato. Okay, dito ta ko sa manukan niya kay di ko man ko nila na. Dito lang ta sa kuan sa luyong kay ay wala ni nag-chat ni Gisa. So ningon siya nga dito man simba. Di ka namo ko na botes mo dito sa manukan. Dito nga dito na lang ko sa luyong kay dala na ko ulit. So dito ko mag-swimming. Binatagan ko nila pulo ka bahay dito mo using prayer sa pagka may program mo pagkani tao pag ang experience alipay silang dako mga kaigsuonan sa pagbalik na ako sa Ginoo nga sa ingon niya ana nag-dive ako kaniya nalipay usap ako nalipay sila pan labaw sa kanila mga kaigsuonan nalipay gud ako ampo na ako sa Ginoo kada gabi sa akong mga masanay kong lumakan sa inyo wala ako sa inyo na kasayuan ka ako. Usahay mga kaigsuonan mura kung makahilak. To
Jesus.